Iksuon, kung dili ka magdumot, malinawon ug malipayon kang pagkatak. Hapsay usab ang imong kinabuhi ug malinawon ang naa sa imong hunahuna ug kasing-kasing. Katong mga tawo na di bitaw kaantigo magdumot, nakasabot sa lumba sa kinabuhi, kaantigo muhatag og pagsabot sa tawo, magpasaylo usab. Sila katong mga tawo nga dili lisod tagalog nga grasya ug panalangin sa Ginoo. Apan katong mga tawo nga magdumot gyud, di gyud makapasaylo, dili gyud magpailob, taas kay mga garbo, sila katong mga tawo nga dili tinuod malipayon. Makita nimo sa panlabas nga happy pero sulod silang dughan, masub-an. Muna isuon makabug-at kilang sala sa atong lawas kung di nato nabuhian. Ilabi na kung sa atong kinabuhi karon di pa ta kalimot, hangtod karon di pa ta makapasaylo. Babag na makahatag nagkakapoy kabug-at sa imong kinabuhi. Kaya ang sala maganggaanan lamang ang atong panlawas kung kining sala atong hinusulan ug aton ang biyaan ug talikdan ang mga hiyas nga kinaiya nga dili uyon sa Ginoo. God bless igsoon.